Got it? Okay. Yo mga kabarangay, I just want to share lang no kaning experience no. I don't know kung gakapareha sa ako aning experience nga gaklag ang dunggan nga murag dili lang kas anhitabo kun dili ako sa ako third times na ninahitabo no. And ang kon magud ako pangutana is permi lang diri nga side. Ang nahitabo magud diri kagahapon naligo mi. Usually ako nga kabantayan nga every time nga makaligo og kanang dagat, mga siguro dili man totally every time ha, pero usually gyud nga gabantayan ako dagat ang hinungdan labi nag backstroke ko nga floating murag kasudlan siya then kagabi galisod ko tulog as in clag gyud siya kabantayan man murag masudlan og tubig inyong dunggan. Sige na kong kulkugon sin gapon di ko kahimutang gakasakit na siya sa sige na kong kulkog and kasagaran ginabuhat ako ani magud adto ko sa ENT sa doktor so gabayad ko na to 800 polymedic then kulkugon as in gabi ka ngilo muna mahadlo ko nga mausab kay this is my third time ang mga kabarangay. But anyways, wako mabuhat karon kay dili madungog, di ko kadungog diri nga side nga bahin. So di ko komportable. So karon after anis akong program, after na ko mamahaw, proceed ko sa polymedic kauswagan. Inaot nga na ang doktor dato diretso para diretso ra. Guntahon ako pero first time po na ako na siya i-vlog ha. Kasi una wala na ko siya na vlog, karon i-vlog na ko ang situation. Kung giunsa pagtanggal, makita nimo daghan kini wax dako kayo, murag para kadako ngani kadako. Ipakita na ko sa inyo mga kabarangay. Mao stay tuned lang ha. Kaya kasagara, same issue, parang dagat yun, swimming pool. Iman kayo, dagan makaatuloy yung tulungan. Kung mabasa niyo siya, ma-expand mag-road. 3 times na nako ni nga nangihunaan no, and explanation sa doktor mga kabarangay is nagadepende gyud daw sa imong dalunggan. Kanay uban dalunggan daw nga hinay siya mo kanamo hilis sa imong tutuli. So mo nang usahay nga dali ra magka-clog ang imong dalunggan. Suggestion gyud sa mga doktor nga dapat siguro mga every 6 months daw magpa-cleaning gyud ta sa atong dunggan kay daghan na gyud kayo gapundo nga mga tutuli sa atong mga dalunggan. Ang dila nako ganahan ani kay ang feeling, weird feeling kayo nga ngilngig, labi nagkuuto na gyud kayo nila ngilngig nga basta naa say pagkalami nga ngilngig di masabtan murag mukurinti ang imong ulo bitaw. Pero depende man pud na sa sakua makaingon ko nga weird feeling kayo siya. Ano siya? Murag gid na sir. Muna sir. O na, okay na Okay sir. na. Pero anong kanimang siya pyramid, Dok? Kanang Di man pareha dalunggan, ba na kusubok ko sa giros ang pikas. Kay 3 times na ninahitabo. Magtumat pa ko gatong mefinamic. Di na. Kaya masing musangit ni ba? Patong last niya po nakukuhan. Bit ko naman nakali. Ato ba sige ka sir. Oh, ipatake ko.